Mga kagugma, ato ning tagaan og reaksyon ning usa ka miyembro sa Seventh-day Adventist nga tilukon ni Ellen G. White sa 1863 no. Nga matud pa niya iyak nung ibulgar ang hiwi nga pagtulunan sa Katoliko atong paminawon mga igsoon. Hello mga kaigalaan, yan nasabta sa atong pagbulgar sa mga hiniwi nga pagtulunan sa Sunday Keepers. Na ko'y ilang libro mga kaigsunan, kini The Seven Sacraments, no? Pinirmahan ni siya mga kaigsunan sa ilang pari Most Reverend Socrates Villegas, Archbishop of Lingayen, Dagupan. So akong basahon ang nakasulat dinhi mga kaigalaan, no? The Seven Sacraments. Dinhi sa page 15 miingon dinhi, the Latin maxim extra ecclesiam nulla salus, translated as outside the church there is no salvation. Atong binisayon, gawas sa simbahan, no, walay kaluwasan. So ang pangutana karon nako, nganong naaman mo sa inyong mga balay, no, kay outside the church there is no salvation. So dili na lang unta mo gawas sa inyong simbahan, no, kay wala man day mo'y kaluwasan kung naa mo sa gawas. So nagpaila lamang mga kaigalaan nga way klaro ang doktrina sa inyong iglesia. Mga kagugma, matud pa niya naa sa libro sa The Seven Sacraments nga sinulat kuno ni Most Reverend Socrates Villegas sa Arsobispo. Nga matud pa niya naay mabasa diri sa Latin nga extra ecclesiam nulla salus. Sa English, outside the church there is no salvation. Ingon din siya nga ang pangutana karon nganong naman mo sulod sa inyong balay? Ha? Nga gawas sa iglesia wala man mo'y kaluwasan. Ako'y naulaw sa iyang pangutana mga hinigugma. Ako'y naulaw sa iyang pangutana. Yamatod pa niya, ni ana usab kita sa pagbulgar sa hiwi nga pagtulunan sa Sunday Keepers. Matod pa niya. Wala man niya masabti oy. Ano man nga mubasa-basa mo libros Katoliko, kamo may mo interpret. Makabasa mo ng libro ha. Pero mahitungod na sa interpretation pangutana pud mo oy. Ay sad mo pagbut-but. Kanang pangutana ba nga unsay but pasabot ani? Ayaw nang pangutana nga. Nganong naa mo sa gawas. Magkatawag ng isa natin tubagon. So, igsong pinangga. Kanang outside the church, there is no salvation. Ang pasabot ana, dili na siya outside sa church building. Outside the church founded by Jesus Christ ang pasabot ana. Katong gawas sa simbahan nga gitukod sa tong Ginoo, walay kaluwasan. Pero unsa mo pasabot ana gidid-an ba ang mga lain-lain nga reliyon sa kaluwasan? But mo ba naibot pasabot dili? Kana siya nag-emphasize na nga ang simbahan nga gitukod sa tong Ginoo gikinahanglan ta nga magpa-membro. Kay ang doktrina gid sa tong simbahan nga dipide jud mao ni membership of the church is necessary for salvation. Ginahanglan gid na magpasakop ta sa iyang simbahan aron ta maluwas. Kaya ang simbahan ato ning ipamubo mga igsoon kitas kay nga explanation no. Taghan kay nga explanation mo tungod pero ato lang simpulon kanang masabot sa ato yano lang kay nga pagsabot mo. So kanang pag-ingon outside the church there is no salvation. Nagpasabot na nga gikinahanglan ta nga magpasakop siya ang simbahan. Kaya nasa Episo 5:23 no ang iyang simbahan mao iyang luwason. Muna iyang luwason. So gikinahanglan nato pagpasakop. Pero wala na magpasabot nga gihikawan sa kaluwasan ang mga dili Katoliko. Ang mga dili Katoliko maluwas gyapon na. Pero naay explanation nato gamay. So gitawag ni siya og Catholic Church, mot pasabot Catholic universal para gyud sa tanan. Kaya ang simbahan gituod sa tong Ginoo para man sa tanan, kay gusto man natong Ginoo nga ang tanan tawo maluwas. Nasa 1 Timoteo 2:4. Nagtingwa siya nga ang tanan tawo maluwas mo na nga ang iyang simbahan ipakaylap gyud. Ipawali sa tanang mga nasod, himuong tinun-an ang tanang mga nasod. So mo nga kinahanglan ta magpasakop. So kadang giingon nga outside the church there is no salvation. Katong yung tinuod nga outside. Tinuod kanang usa man ang tinuod nga outside kan abang
nahibaw ka si Ginoong Jesucristo nagtukod og usa ka iglesia, nya di jud ka magpasakop diha. Bisan nagtukod siya og simbahan, di jud ka pasakop diha. Nahibaw na jud ka nga naa sa simbahan nga gitukod nya, dito jud ka pasakop sa dili iya ha. Kay kanang nahibaw na gid ba? Kanang usab nang pasabot nahibaw kanang suwito niyo kayo nga kini mo ang iglesia nga gitukod sa Ginoo nya, di lang jud ko diha. Kay dinhi maayo akong kahimtang diri kay mga taki lang ko sa Katoliko, wildado na ko. Nabitaw man ina na may igsoon dili ta nagistorya pasakit no ma nagsulti lang tas tinud. Kada bang nahibaw niyo ka nga kini mo tinuod. Nya di jud ka diha. Suwito niyo kay kastanan no. Bisag kung saon nimo kuan nahibaw niyo kay kasatanan nya di jud ka diha. Muna nang gingon ni sa pabasan mo sa buhat Asite 51-52 nga mga gahi gid mong ulo. Ang inyo sala batok sa Espiritu Santo. Nahibaw na gid mo ba nya di gid mo mudawat. Muna nang gingon sa San Mateo 12:32 nga kana bang sala against Holy Spirit kanang nahibaw ni kas tinuod nya di jud ka kay baw ni kas kamatuoran di jud ka gitawag na siya go outside muna siya ang outside. Pero ang mga laing-laing reliyon dili man siya Katoliko, di siya Kristiyanos, basta kana bang ang iyang gisunod niya iyang konsensya, nagminatarong siya, nagkinabuhi siya nga butan, nagtinguha siya nga na iyang mga tinguha may tungod sa pagtuno na sa atong simbahan ba. Nagtinguha siya nga magpasakop sa tinuod nga simbahan niya, wa gid siya kahibaw. Nagbinuutan jud siya, nagtarong jud siya nga buhi. Nagtuman jud siya sa maayo, unsay maayo nga buhaton. Gitawag na sa atong simbahan og spiritual member. So, dili ka membro physically, pero spiritually member ka. So gitawag gyud na sa inside the church. Naagi po sila kaluwasan. So mo na ang mga igsoon ang atong mubo lang nato og pasabot. So kanang imong pagpasabot nga nganong nanggawas sa simbahan nga namo sa inyong balay. Sa sayop na igsoon pinangga. So sipyat na nga pagsabot no siguro inosente kay ka wa jud ka kahibaw. Mo na imong nasabtan. Pero salamat nga nangutan na ka na no kay maka-explain ta bisan jutay lang. Daghang salamat.